9 days to go na lang, Pasko na, pero ang pangutana karon Radyo Mandong, nakabati pa ba mo og excitement? Panahon sa Kapaskuhan? Yes, Sige daw. Excited diha. Mga Christmas party, asa na po, hearing na po, asa na po ang Christmas party ha. Kaya nga bunot-bunot, rapol-rapol. Agagoy! Ang nakabunot sa 1,000 pesos, kinsa ganito. Asa na po ka karong gabi yung Christmas party. Ay mahapon. Paabot sa chat, paabot sa text, wa pa mag-iimbitasyon oy. So ingon ana ang uban nga naglaom sila nga maabot ng Pasko kay daghan Christmas parties, daghan nakigalo pero daghan regalo. ako Radyo Ikaw Mandong, day ngano unsa man day ka ma-excite ka di? Dili na gud Radyo Mandong. Unlike before Radyo Mandong. Unsa may punto nimo? Ngano man di man ka ma-excite? Tungod sa mga daghang problema sa palibot Radyo Mandong, murag makalimot na ka ba nga ay Pasko na di ay? Asag na ilang taon ng problema kay kausar bitaw ning Pasko. Ang problema permanente man ada. Agoy! Pero Radyo Mandong, sa dihang ako ang naistorya ang pipila ka mga siguro kaedad nako no, maingon na millennials na naman midihang napita mga 30 years old pataas niya na sila nga di na gyud daw sila ma-excite kada Pasko kay ma-feel gyud daw nila nga lahi ra gyud daw ang Pasko kaniadto nga kana ganing kompleto ang pamilya unya tinud-anay ang banding wala pay cellphone na kung magtapok daw mo sa pamilya sa una karon daw kung magtapok daw mo sa pamilya busy na daw kayong uban ang mga bata na anaday tagsa-tagsa nga mga cellphone ako Pasko pa ba ni kay ang essence baya sa Pasko pod Radyo Mandong labi na mga Pinoy ang tradisyon baya mao baya gyud ng reunion time family time diba so mao na makaingon ko nga dili kayo ma-excite ang ubang mga Pinoy bisan siguro ako usay makaingon ko nga wala naman tong excitement nga ako ang nabati compared before sa Pasko. Ako basta ako da excited gapon ko. Nga naman. Excited gapon ko mao lagi. Basta gawas anang kuan. Gawas anang mga Christmas party. Siyempre naman po tayo mga kuanday kanang mga pagbuton day nga mga kuan kanang maayuhon sa ato ang kumpanya. Kaya ibigay mo na. Karon labi na karon kay kuanday no eleksyon. Yes. Eleksyon man ron. Panahon man ron sa eleksyon. Daghang mga kandidato day nga. Kuan nimo mo kanabitaw moingon nga ari mo diri. Ari mo diri kada daghang ayuda. Agoy. Excited kayo.